Doyon ko nga do nga blaan. Usa ko kababay nga magatindog ug magabarog nga ako usa kablaan. Ipasigarbo ang akong gigikanan blaan hangtod sa kahangturan. Daghan kaayog mga diskriminasyon nga hangtod karon nagpabilin gihapon. Mga sakit nga storya pero wala namo panumbalinga sama-sa. Uy, nagtiniil man ka, mura man kagbilaan. Huy, panudlay pod, mura man kagbilaan. Walay ligo, mura man kagbilaan. Dili kabalo, mubasag, musulat, mura man kagbilaan. Mga sakit nga pinulungan pero amo kanang giantusan. Sakit palandungon nga hangtod karon nakasinatig ihapon mig diskriminasyon. Mga diskriminasyon nga mo'y gihimo namong inspirasyon ug rason sa kadaghanan karon. Labi na sa tribo nga akong ikapasigarbo. Kay dili ang diskriminasyon ang among himoong rason aron ang among mga pangandoy among putlon. Hinoon ang diskriminasyon mo'y himuon namong pundasyon aron nga kami mas muligon. Kay dili lalim nga inyo lang ming daog-daogon. Tungod kay sa bukid rami ni tubog na nako walang nabamig katungod. Wala nabamig katungod nga mulampog mangandoy aron ang among tribo amo pong ikapasigarbo. Wala nabamig katungod. Naningkamot mi sa pag-eskwela, gibiyaan ang among mga ginikanan nga naningkamot dito sa kabukiran aron nga kami masustentuan. Ang among mga ginikanan nga inyong gitawag nga walay nahibaluan, nagsakripisyo sila aron ang among mga pangandoy among matuman. Ang among mga ginikanan nga inyong gitawag nga walay nahibaluan ug walay gieskwelahan. Pero kaya nila himuon ang tanan para sa among mga pangandoy ug aron ikapasigarbo pudmin nila sa uban. Pero bisan nagikan rami sa tribong blaan, kaya nako gipasigarbo gisingkit sa daghang tao nga doyon ko nga do nga blaan. Kay dumante may korok iglot nga blaan, lamya pamlaan. Garbo nako ang akong tribo, garbo nako ang akong ginikanan, ang baryo nga akong gidakan. Pero hangyo lang nako sa kadaghanan. Laylay man ngayaw lang ninyo sila kami nasi. Kay kun lain sila sa inyong paminaw, espesyal mampud sila sa among mga pananaw. Kay sama ra sila sa among tribo nga dili namo kayang ibaylo. Sama ra sila sa among tribo nga kaya pud namong ikapasigarbo. Kay sila ang among mga bahandi nga sa bisan unsa wala joy ikatandi. Kay tao rabud mi nga parehas ninyo nga nay kasing-kasing nga kabalo masakitan. Kung ang among madunggan ang inyong diskriminasyon sa among mga ginikanan o sa tribo nga among gidakan. Hangyo lang dako sa kadaghanan, lahi-lahi man ang atong pinulungan, pagtuo og tribo, pero magpabilin sa matag usa ang respeto. Blaan, dili bilaan. Kay sa tribo nga akong gidakan o sa baryo nga akong gigikanan, akong ipasigarbo tribong blaan sa barangay Bakungan.